and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Mahimong ibutang una sila sa complex, Kapitan. Oh, kana kung musugot sila. Unsa man? Oyon mo nga mientras tanto adto una mo sa complex? Ikaw mo, sugot mo! Sagat, ay! Sugot ka! Sugot kami ka, sugot! Basta doon ay kapasilungan! Kasi bago mag-uwan, mag-usapan. Samot problema. Usapan ka, oras ka. Tinada ka pa eh. Pero hangtod ka rin sa amang pagpasilong na Mos Complex Cup. Bitaw. Iwa, di mo tabang na to! Kinsa may matapang na to? Nagtabang na to. Ikaw, Anastasia, usaman. Minaw lang ka. Bitaw na Anastasia. Wa kay nakita nga mga bot, nga mga hinabang, aron, mahuasas kalison. Ang isora na ginato din niya eh. Usapan eh. Sige nito nga na. Ayaw ninyo pangutan si Anastasia. Why labot si Anastasia ni maong katalagman? Pero... Siya may nakakita sa mga nanaon ka. Nanaon na ka po eh. Kakahibawan na ka. Mas maayo gani nga iyang nakita og nakapangandam tang tanan. Nasuko ba muna ako? Ha? Suko ka may. Kinay! Pero saon naman. O na, adto na tas complex. Himo ako itong kwarto dito. Aron di mawanan o mainitan na ito mga apo, mga anak. Dada mo! Anastasia? Naghila ka ba? Wa ka po eh. Nakasabot ko sa imong gibati. Pero ligo na lang yun ang imong balatian. Ingon yun niya na ang bation sa mga biktima. Gisakitan sila nga natumpag ang ilang bahay. Busa, daling dagon sa ilang depresyon. Sa gilang kap, wa man ko matandong silang gisulti. Ang nakapatu lang sa kong mga luha. Kay naluoy ko nila. Sila sa mo'y sadan. Katong midool na ako. Wa gyud ako makita sa kapilya. Bisag usa lang unta kagabi. Ay nalang silang sudya ipakap. Basin pa di ay, nahigmata na sila sa kamatuoran. Hinaot nga wala ang gamahanan din ni sa yuta. Sa kinabuhi sa mga buhi, kundili ang tuwa sa langit. Husto ka, Anastasia. Mangita kong paagi kap, nga maabtan tag hinabang din sa atong barangay. Nawa ka man dito sa ospital. Sorry ma. Mitabang pa ko sa nabiktima sa linog. Nahigmata na baya si Wina? Kumusta naman siya? Ay, ambot adto eh. Wa naman to siya makailan ako. Unsa? Nagkasulti kami sa doktor. Mahimo siya ang na-amnesia tungod sa kakalit sa hitabo. Amnesia? Maipong sa doktor. Kuya wagod. Namatay ra ba iyang inahan? Ingon man namang igsuon. Uy, unsa? Laki. Grabe kang hitabo ma. Nalusno ang ilang bahay. Ug silang tanan na trap sold sa maong bahay. Uy, kung mao ka na, si Wina ray nakagawas. Pero natumbahan pag yun sa dakong punuan sa kahoy. Ug may nalang gani kay huway nahitabong dakong kadaot sa iyang panglawas o fracture ba diha o nabalian ba. Pero murag ang yun maoy na apektahan kay murag magusyag na limot na amnesia. Wa pagi ka nasabtan sa nahitabo nila ma? Ah, unsa bay angay kong masabtan ha, Jay? Nga kadtong misud sa kapilya, kadtong nag-ampo pinangga sa Dios. Nakabantay ka? Nga sa diha mo gawas ka unta sa kapilya, hapit ka matumbahi sa punuan sa kahoy? Ha? Mayo gani kay mibalik ka din sa kapilya? Ha? Oga sa ato pa. Nakautang kong kabubuton ni Adtong Anastasia. Ma, dili kang Anastasia ang mga po nga nanggawa sa iyang baba. Siya diyang gisabuhag niya ang maayong balita sa Dios. Iya ka to sa Dios, ma. Gihimo siyang instrumento. Lain na sad ng bitek. Imo lagi hapong tamayon si Anastasia, ma. Bisan pa mas mangilgig ka katalagman. Milutaw na ang kamatuoran, ma. Kwenta ha gani.
Karon ang katapusang adlaw nga gitagal ni Wina nako. Nga kung dili ko tumanon ang iyang gusto, gibaharan niya si Butsoy. O siya nahitabo niya. Kung tinuod man ang imong gisulti, nga na-amnesia si Wina, sayo na kaing tuhuan nga dili gusto ang tua sa langit niya ng mga binuang. Niya nang daotang pamaagi. Makinahanglan mo balik na ta sa Diyos. Bisan pa sinadlaw natong gimbuhaton, kinahanglan mo gahin tag oras aron mag-ampo niya. Mangayo sa itong kinahanglanon. O kung ihatag, magpasalamat na niya. Ha! Mahimo magpasalamat ko sa tuwa sa langit. Pero, kang Anastasia, dili! Gusto ka ba? Gusto kang magmahay ko nganong ikaw pa ang nahimo namong inahan? Che! Gisakitan kay ko sa kung nadunguggi ka nimo ma. Kapris ko pas nahitabo. Pero wa mo tuhop diya sa imong dughan ang pagbasol sa nahimo mo mga saa. Hoy, Che! Dili pa dugay naglinog in taon. Ni usab man ganito pero hinay na lang unya ingon ini gihapon ang atong kahimta. Mga utang buot! Ayaw gid pangitag pagi nga kaugalingon mo pang anak ang musudya nimo. Ha! Je! Je! Ano man? Wala gid maminaw pa nako. Pero sakto kaha ang pag-analisar ni Jay sa mga nanghitabo. Tuod, karon mao ang katapusang adlaw sa gitagal ni Wina. Unya naglinog, og si Wina na amnesia. Sa ato pa, luwas na ang kinabuhi ni Butchoy. Ingon man ang among kinabuhi. Salamat nga niya pa si Ann. Kilala masayod siya sa nahitabo kang Wina. Ann! Oh, may balik ka lagi dayon. Piabot si mama sa bahay o dagdag balita nga ambot angay ko bang ikalipay o maluoy ba kong Wina? Ngano? Unsa na itabo ni Wena? Iyon si mama naulian ako ng Wina. Maayo hinuon. Pero, nganong ingon ni anang imong pagbati? An, naulian man tuod si Wina pero wa na siya makaila sa iyang kaugalingon. Unsa? Ay, sa ato pa di ay nang milay! Wa ka na supak sa relasyon nila ni Dayan o ni Jay? O wa na kay pagsupak kung magkauli sila? Wa na siya'y objection, Carol. Sa ako nang gikaingon ninyo, ako na lang suportahan ang kalipay sa akong anak. Markontra sa buot ang imong pag-uyon, Miloy. Doon na day mo oyon ate nga kontra sa buot. Ikaw noon, ayaw nakasuko kung sangpiton takag manoy. Kaya ko di ko. Nganong mo dayon mang kuno kag reklamo kung manuyon ta ka, kung manoy may ako isang pit nimo. Oh, mareklamo ko, pero dili masuko. Ay, kapait na nga ito kahimtang. Yan gipaitan man ka, Fanny. Kisa may dili paitan. Ang kami mga dinggo. Dili makasud sa langit. Ngano? Amo din pagbuot nga maingon mi ini. Ay, wa man tingali na problema, Fanny. Kung dili lang nyo law ayon ang inyong linihokan, law ay ba? Kay tao lang good mo, di ba? Mao lagi na oy. Pero Miloy, Ngano man kunoy. usa kay imong buhaton no? Kung magkasugat mas rosing, Ay, ako, ko anang, ay lang pangaway nang. Di ko mangaway niya oy. unsa man imong buhaton? Aw, tingali, magpinikatay na lang. Wa na di si Wina sa emergency room. Mas maayo noon nga gibalin na siya sa ward. Maayo gid kayang Ginoo. Jay, Ganun dili ko mag-ingon niya na. Iyan ang gitagalan ang akong desisyon. Nga kung masayop ko, kinabuhi ni Butsoy ang maamong. O kaha, tibo akong kinabuhi. Mag-antos uban niya. Jay, dali na. Ato na nga tuon si Wena sa nemo tangan niyang ward. Dali. Kinsa masad mo? Imo may mga higala, Wen. Ako si Anastasia. Anastasia? Nakaila ka na ako? Nakaila ka ni Anastasia, Wina?
Wa ko'y nahinamduman nga doon ako'y amigang Anastasia. Oh, ikaw noon. Ako? Nakailakan ako? Gwapo lagi ka ay. Oh, Amigo pa tando ha? kuan, amigo ko nimo. Sige mong sangpit na kugwena. Mao din ay ako ngan. Mo na imo ngan. Rowena Barredo ang tinuod nimo ngan, Wen. Hangtod karon. Wa ko masayod. Kung nganong direbendahing akong Unya dagang sama dang akong mga bukto na. Hangtod ang tibo akong lawas. Hasta ganing ako mga tiil. Natumbahan mo kog dakong punuan sa kahoy, Wena. Mabitatiging sa tigaw nga babae. Hain man dito siya. Ako to siya inahan, Wina. Ako? Doon na ba ko inahan? Doon na kay inahan. Wena. Hain man siya. Sa ako, Katong tigaw nga ni Ani din eh. sa ako nang gikaingon, ako to siya inahan. Siya mo'y nagbantay nimo kay... Tungod sa linog, gipangita pang imong inahan. Ingon man ang imong mga igsuon. Doon na di kay pamilya. Doon na, Wen. Wina, mihila ka? Gusto na ko makakita sa akong pamilya. Doon na basad kay Papa. Doon na, pero padayon pa siyang gipangita. Karoon pa ko makakita mihilak siya. Ato lang siya pasagdag, Jay. Sige, Wena. Ihilak unsa may nag-umudog kang ilaw sa indukan. Ihilak, Wena. Kinisin, amo ni Sin! Amo ni Sin, ha? Kon ba ito naman na ito? Amo pa tagang pangangkon, oy! Ako ba na siya pilidaan eh? Tog naman. Unsay nahitabo? Usay, Ha? buton tani. Unsay nahitabo ninyo? Sin, kap, ako ni Sin. Ako yung una ni Angko ni Kay kuha mo na ako. Asyos, ni Moy. Sabay! May palinugon ta ko sa bugma o magay ni. Jud! Ay, lata mo panganay anang linog pag-usap. Boy, taysa! Ay, Hoy, paminaw mo, di man kun ni padaghanay sa sin! Paminaw mo! Aron magdaog ta. Aron magmalinaw ta! Aron magdaog ta. Paminaw! Atong tanawon ang grano sa sin. Ay. Kung maubay grano sa sin nga inyong atop. Sin, o sa man. Patayon tani. Oy! Mahimo ba? Linog! Ayaw! Linog! Oy, naunsa ba mo? Paminaw mo! Nani. Patuyang man lang mo na inyong babaeng taon. Oy! Laliman mo mubalik ang linog. Linog! Linog! Ayaw! Mahimo ba ato ni husayon sa malinaon nga paagi? Buli ko! Oy, kaniyot! Naunsa ba mo? Ay, ayo! Masayra na nato ang kamatuoran. Oy, ayo! Hain ba ang sin nga inyong gikagubtan, ha? Uy, bitin ka mo dyan! Ako, sa mali! Bumigyan ako! Nagpapayos sana! Tabag! Kuyang matagag ka! Tabagay ko ninyo! Kung nahog ko, sigurado yung kong patay! Tabang mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!